Alang sa formal nga pagbukas sa Sinulog Launching Parade 2015 karong adlaw, adunay rerouting nga panggahimuon alang sa mga sakyanan sugod alas 2 sa hapon. Magsugod ang parade sa main nga entrada sa Basilica del Santo Niño sa Osmeña Boulevard. Dayon mo padulong sa Fuente Rotonda, dayon U-turn balik sa Osmeña Boulevard. Gamit ang Wanga Lane padung sa gate sa Cebu City Sports Complex, hantud mahuman ang kalihukan. Alang sa mga pampasaherong jeep, ang Cebu City Traffic Operations Management ni-issue og traffic advisory alang sa mga PUJs nga gikan sa Capitol Lahug, Ayala, Talamban ug Basak. Ang SITOM nag-implementar sab og rerouting alang sa mga jeep nga gikan sa Orhelio Street, Barangay Mabolo ug Mandawi City. Giahawag sa SITOM ang mga motorista ug mga drivers nga mosunod sa mga traffic signs nga gibutang sa mga rerouting areas aron maminusan ang traffic congestion.